ulo. Tapos? Ya, sakit dire. Hinay na. Dire, bino dire. Mo naman gyapon na siya, di ba? Manhon. Ang pinaka-importante ang kani, Tuhod. nabikil ni siya. Natumba ko pagkagabi ni hubag ni. Sisang iro. Ako kalakaw. Karon, sitahan ko sa akong doktor. ba? Nakuha siya. Kuha. Ingon Ang sa sakit. Ang sakit. Ingon sa doktor. Pag makuha ang sakit, ayaw na sige inom sa diresita na akong tambal. Okay. Igundangan ako. Pag unan ako, tambal ron kay nibalik bang. Nya. Balik ako, wala na ako mag-inom Nya. sa tambal. Pero pagbalik niya, makalakaw ko. Gahapon di naman ko kalakano po. Na. Ambot na unsa na siya. Kanira. Kani. Ano na wala? Wala. Sa kamay, wala. Kani na siya. Kaning diri nga side. Kani murag nahubag. naipit nga Mura paminaw nimo. ugat siguro. Mura na Akong paminaw. Diri sa ilaw Mo ani. dito pagkita na ko nimo murag nitakian ka. Murag takian nimo lakaw. Karon? Oh. Oh. Mo to. Murag takian man. Kani. Na may murag pangus oh. Saan na murag pangus? Dili man. Murag ni burat siya. Naghubag na siya atong pagka tumba na ko. Ikaw dito siya, no? Lingkod lagi alaan jud kag bukog diha ron. La. Sige. Muna yung pinaka-importante. Unsa pa gyud? Wala na. Kato jud pinaka main jud nimo. Basta na siya. Sige. Pero ang imong gikaon pag sakit wala kay ginakaon nga mga manok, munggos, beans. Wala ko yung gili na arthritis kay Bandri. Wala na no. Pero wala ka mukha na. Wala. Wala. Sige. Kulob ta, kulob. Kulob. Paano mo shot na? Ay. Paano ito? Asa man magkuhan ka? Dili lang, ano lang. Iluag lang. Lo agad mo. Okay, kulob. Maglisod ko paglihaw. Saan maglito? Ano yung akong tuhod? Ano na siya? Pwede na, Diamond. Os-os na kamay, sir. Sige pa. Sige pa yan. Ba ni ay? Okay, ay. Okay na. Sige ka na. Unlan. Asa man, gusto ka mo unlan o dili? Tayo istingi daw. Sige, sige. Kana? Sige, Okay na? okay na. Okay ra ka na, sir? Di ko na lang nato ni ha? Paunli siya. Unlan din. Paunli. Only Ulong ka na. Ako kumukulo po ko, sir. Di po ko mo unlan. Lainan may nung mag-unlan. May naghayang, no? Atong kamot. Ang isa. Pero gamay, sir. Gamay lang. Piya. Kana. Okay na kana? No, okay na. Ya, mungut-ngut na inig kadlaon. Kadlawon. Mungut-ngut siya. Kung kadlaw, Okay lang. okay lang. Pero lagi karon. Nilisod ko paglakaw. Ito mo doon nanawag hapon. Ako ang anak. Ay! Kilaan man tayo. Itisan niya ito karon. Okay siya ang hilot ni mo. Okay siya. Wala eh. Ha? Okay siya. Oh. O wala lang ni siya ang kuhan. Nanay dyan ang ubo. Ano na din mo? So kita pangalan, sir? So kita pangalan nimo? Ano eh? Yan tinuod dito. Roblecito. Roblecito.
Lemon. Ano na, bakit famous biya na? Hindi famous. Uy, ako gori famous. Tama na yung video niya, dili tuwad. Dili tuwad Ah, ang video. Ano man po Tama. mag-video ka? pati dito tindo. Na ano man po mag-video ka daw. Na wala lingaw din. Tanaw na ako YouTube. Yan, sa na ako. Kuha lang ang sound. Adi ko ka daw. Gusto na ko. Hinaya. Hindi ko sabot mo. Gahapon nga. Gahapon lang to. Busy magay ko gahapon ay. Nahuman ako hilot nga ko na. Mas 9 na. Ulan pa yun. Ilang dito? Oh, dali wala. Gabi man ulan. Talagisi ko na. Mga alas 8 para tayo kusuga sa ulan. Talagisi ko na. Ikaw gamay kayo. Hindi day parehas no. Na mo kiss na ni mo ron. Dos. Psst, ay ari mo si kuha. Close ta. Nala, pero ito. Ano wala? Pinaabot ito nga, balibaran po niya lang hapon sir, kaya basta po matanaw. Hapon yung schedule, layo ito. Ako unsa kung hapon dahil init ko. Uy ko din ako. Init. Ilang gusto ka buk balibaran na hapon. May puno manggot. Nga ako ra isa. Hindi ka magpahilot. Na? Sao nga tao. Ilang ikaw naman. Sao nga nga. Dili ba siguro pwede mo po nagalalay? Ah, dili pwede sir. Oo. Bukan eh. Kurang jod. Wanta lagi pila jud tani. Ano kauna lang. Saan mo may mong trabaho di? Oh, yun. Ang wanta ka sa kadaghan. Mau lagi. Hindi mabas. Saan yan hindi mabas? Ako ma, anak ko. Ang doktor dito, hindi na mabas. Ang naman po. Correct. Di mo dyan maato tanan no. Oo. Ano na? Correct, sa makauna lang. Ilan na kami nit? 8, 9. Go, padayon. Ilaylay na ko. Itas ka mo. Okay naman ito. Unta siya kaya makalakaw-lakaw ko. Oh, okay na. Bahala ng sakit. Oh, niya. Gahapon di naman po. Lahi na pa. Hindi naman po. May nawa number. Wala. Naman sa kalendaryo ni mo gisulat. Malangkat man tong kalendaryo. Nagkakuha na wala na. Hapit na ra bang 23. Ay, balik na mo. January na ba? Oo. Ako na po kalendaryo. Labay na to. Wala pa rin yung pinibando. December pa dahil. Da. Diba? Wala, minggo mo. Sakit. Yay. Yan sa akong apo. Ah, Sakit man si Eric Badhilo. Tingnan mo. ingon sa? Akong apo ba? Niya?
ko. Lahi ko sa inyong test sa tao. Katisting na din siya. Ang test sa tao ba? Ah. Ako inyo na ko, may mangyukong iris. Nakatisting na din siya pahilot. Di ko matagbog. Dok, Kaya gisakitan mong ko. naghilot ka sa iro daw. Wala ka kaagigi mga hilot nga kwan. Maghilot yun. Ko daghan ako, daghan ko ang hilot. Yeah. Di na kay 20 siguro, di na. Nya kairik ra jud ka na yun. Sige mo nag-kiss ng iro eh. Ako ba nga? Ah, yung mga Silingan ni Arnold, Ah, si Bantring. Ah, ah. Ang asawa na ako nga po. Mares. Wala ko si Kuan. Bantring. Bantring. O gani, mahingon siya na. Ah. Sakit. Pero katulo na to nagbalik-balik pahilot. Ikatulo na kong hilot sa iya. Natulog man. Natulog man siya. Yapil, pag yun siya lumba dagan. Taraw na niyo mo siya. Apil siya. Sa basakan pa jud pagka. Masakan agi, baklay. Ah, pag dagan, pagkataon na baklay na lang. Di makayag dagan. Ay, pasakan. Oo. Ako ang asawa. Sakit maputong tuhod ni Bantring. Siya trabaho sa Tritison mo to. sa diha. Naulian naman. Hindi man sila itong pista. Ah, dire sila. Oo. Ulian naman sa bantrin. Yapil naman kay lumba dagan. Ang iro. Dagan. Emang video mang. Oh. Mukhang payot pong iro. Psst. Ay. Teh. Ayun, nagbantrin kay Oh. Awa. Apil, magdagan. Uy. Ano mo na nga ingon? Arthritis. Ang apil, ang lumba dagas. Basakan. Ito niya arthritis. Ito niya ang kwan. Ako yung arthritis. May nga ginay mo tanan ni Mong Sab. Iroan ni. Kanang kwan normal man ko tanan. Oh, very good. Sugar normal tanan normal ko. Wala ko ito. Laboratory na ko normal. Kulubot. Ang wala na ako normal ang akong kwan. Ang nanini ko. Abuga ba? Sti. Uy. Ayaw, labte. Pakpak man sa dong. Ayaw nga, dulaan man ka na ako man dili. Tawaga rin man. Agoy. Agoy. Bahilot man go. Dura niya na si Banita. Hindi pa ako, mamaak sa kuwatay. Dili na maak. Pakpakon ba? Dali, lagod. Dali. Sit. Shh. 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 Chay. Shh. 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 Tidak dapat saya bodoh. Psst. Psst. Kaya ba? Shh. Psst. Kaya balibo ba? Nandot anak. Sino lagi akong lubot? Bawa dekat otot. Kay, mamaak na gano'n. Psst. Psst.
Emon, binaye.